Ang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Kolosas. Kolosas Kapitulo 1. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios, ug gikan ni Timoteo nga atong igsuon, alang sa katawhan sa Dios sa Kolosas nga mga buutang igsuon diha ni Kristo. Maghatag kaninyo grasya ug kalinaw ang Dios nga atong Amahan. Nagpasalamat kami kanunay sa Dios, ang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, sa among pag-ampo alang kaninyo. Kay nakabalita kami mahitungod sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus ug sa inyong gugma alang sa tanang katawhan sa Dios, tungod sa paglaom nga gitagana kaninyo didto sa langit. Nasaira ninyo kini kaniadto sa dihang gisangyaw kaninyo ang matuod nga mensahe nga mao ang maayong balita. Miabot kini kaninyo ingon man sa tibuok kalibutan, ug naghatag kinig bunga sama sa nahitabo diha kaninyo sukad sa inyong pagkadungog sa grasya sa Dios ug pagsinati gayod niini. Nakatuna ninyo kini gikan ni Epapras, ang atong minahal nga kauban ug buutang alagad ni Kristo. Gisuginlan niya kami sa gugma nga gihatag kaninyo sa Espiritu. Nagampo gayud kami kanunay alang kaninyo, sukad sa pagkasayod namo niini. Gipangayo namo sa Dios nga masayod unta kamo sa iyang kabubuton uban sa tanang kaalam ug kahibalo nga gihatag sa iyang Espiritu, aron makahimo kamo pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo ug makabuhat kanunay sa mga butang nga makapahimuot kaniya. Magmabungahon ang inyong kinabuhi sa tanan mga maayong buhat ug magdugang ang inyong kahibalo mahitungod sa Dios. Hinaot unta nga lig-unon kamo sa kusog nga nagikan sa iyang mahimayaong gahom, aron makalahutay kamo sa tanan ug makapailob uban ang kamaya. Pasalamati ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong takus sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan didto sa gingharian sa kahayag. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit ug gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmaong anak, nga mao naglukat kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala. Si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Siya ang kamagulangang anak ug labaw sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atua sa langit ug aniya sa yuta, makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga pamunuan, mga hari ug tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang mga butang, ug diha kaniya ang tanan nahugpong. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang sinugdan, siya ang unang gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay, aron siya ang mag-una sa tanang mga butang. Kay maoy pagbuot sa Dios nga ang anak makabaton sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak, gipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang mga butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa dugo sa iyang anak didto sa krus. Kaniadto layo kamo sa Dios ug kaaway niya tungod sa dautan ninyong mga hunahuna ug buhat. Apan karon ipasiguli na kamo sa Dios ngadto kaniya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak aron makaatubang kamo kaniya nga balaan, putli ug walay sala. Mahimo kini kung magpadayon kamo nga lig-on sa pagtuo ug dili matarog sa paglaom nga inyong nahuptan sa inyong pagdawat sa ebanghelyo. Ako, si Pablo, nahimong sulugoon niining ebanghelyo nga giwali sa tanang mga tao.
Ug karon, gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kay pinaagi sa akong mga giantos, nakatabang ako sa paghimpit sa wala pa matapos nga mga pag-antos ni Kristo, alang sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa simbahan, ug gitugyanan sa mga buluhaton aron hingpit nga masangyaw ang iyang mensahe alang sa inyong kaayuhan. Kaniadto, gitaguan niya ang maong mensahe apan gibutyag na niya karon ngadto sa iyang katawhan. Kay maoy tuyo sa Dios nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang bahandianon ug mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ang tinago mao nga si Kristo anaa kaninyo. Nagpasabot kini nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Busa gisangyaw namo si Kristo ngadto sa tanang mga tao. Gipahimangnuan ug gitudluan namo ang tanan. Ginamit ang tanan namong kaalam aron pagdala sa tagsa-tagsa ngadto sa Dios ingon nga hingkod nga nahiusa kang Kristo. Naghago og naningkamot ako aron mahimo kini ginamit ang gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Kolosas Kapitulo 2. Buot kong masayran ninyo nga naningkamot ako pag-ayo alang kaninyo ug alang sa taga-Laodicea ug sa tanan nga wala pa makakita kanako. Gihimo ko kini aron madasig sila nga mahupong sa gugma ug makabaton sa tanang kabulahanan nga ikahatag sa matuod nga kahibalo. Sa ingon, masayran nila ang tinago sa Dios nga mao si Kristo. Diha kaniya natago ang tanang bahandi sa kaalam ug kahibalo sa Dios. Gisultihan ko kamo niini aron dili kamo matunto sa mga sayop nga pangatarungan bisan unsa pa kini kamaayo pamation. Kay bisan tuod wala ako diha, uban ako kaninyo sa espiritu. Nalipay ako sa inyong kahusay ug sa kalig-on sa inyong pagtuo kang Kristo. Kay gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya, nga nakagamot ug nakabarog ug nga nalig-on diha sa pagtuo, sumala sa gitudlo kaninyo ug mapasalamaton kanunay. Busa, pagmatngon nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam, nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao, o gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili diay gikan ni Kristo. Kay ang tibuok nga pagka-Dios anaa kang Kristo sa iyang pagkatawhanon ug gihatagan kamo hingpit nga kinabuhi diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Labaw siya sa tanang espirituhanong pangulo ug awtoridad. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya, dili sa paagi nga tawhanon kundili paagi ni Kristo nga maoy timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom niining lawas nga makasasala. Kay sa pagbunyag kaninyo gilubong kamo og gibanhaw uban ni Kristo pinaagi sa pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan, bahin niini o giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglangsang niini didto sa krus. Ug pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo ug awtoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon, o mahitungod sa mga adlaw nga balaan, o saka sa ulugan sa bag-ong bulan o sa adlaw nga ipagpapahulay. Kining tanan mga anino lamang sa mga butang nga umaabot. Apan ang katumanan mao si Kristo. Ayaw kamo paghukom ni bisan kinsa nga nagpakamapaubsanon ug nagsimba sa mga anghel ug nagpatuo nga
labaw siya kaninyo tungod sa iyang nakitang pananawon. Nagpagarbo siya sa iyang tawhanong hunahuna, bisan wala siya katarungan. Ug gisalikway niya ang ulo nga mao si Kristo, nga nagmatuto ug nahiusa sa tibuok lawas pinaagi sa mga lutahan ug kaugatan niini, ug nagtubo sumala sa pagbuot sa Dios. Namatay na kamo uban ni Kristo, ug naluwas nagikan sa mga espiritu nga naghari nining kalibutana. Apan nganong nagkinabuhi man gihapon kamo, nga daw iya pa kamo niining kalibutana. Nganong magtuman pa man kamo sa mga tulumanon, ingon sa ayaw pagkupot niini, ayaw pagtilaw ni ana, ayaw paghikap ni adto. Dili na magpulos kining tanan human kini magamit. Kini mga sugo ug mga pagtulunan nga binuhat lamang og tao. Sa tinuoray, daw may kaalam sila sa ilang pinugos nga pagsimba nga ilang minugna ug sa taphaw nga pagpaubos. Ug sa hilabihan, pagdagmal sa ilang lawas, apan dili kini magatabang sa pagpugong sa mga kailibgon sa lawas. Kolosas Kapitulo 3. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tingwa ang mga butang nga tuas sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Hunahuna ang mga butang nga langit nun, dili ang yutanoon. Kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, ug inig pakita niya makita usab kamo uban kaniya, ug moambit sa iyang himaya. Busa patya ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon, nga naa kaninyo sama sa salawayong pagighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon, ug kahakog nga mausa ka paagi sa pagsimba Dios. Kay moabot ang kampungot sa Dios ngadto sa mga tao nga magbuhat niining mga butanga. Kaniadto nagkinabuhi kamo sumala sa maong mga kailibgon, sa dihang naghari pa kini kaninyo. Apan karon kinahanglan biyaan ninyo kining tanan, ang kasuko, ang pagkasaputon, ang pagkahugaw sa hunahuna, ang pagpasipalag sulti ug ang pagpamalikas. Ayaw kamo pagpamakak sa usag-usa, kay gihubo naman ninyo ang daang pagkataho uban sa iyang mga buhat, o gisulob na ninyo ang bag-ong pagkatao. Gibag-o gayud kini sa Dios nga iyang magbubuhat sumala sa iyang kaugalingong dagway, aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. Tungod niini, wala nay Hudiyo o dili Hudiyo, mga tinuli o dili tinuli, mga lain og sinultihan, mga luog, mga ulipon o dili ulipon. Kay si Kristo mao ang tanan ug anaa sa tanan. Katawhan kamo sa Dios, gibalaan ug gihigugma kamo niya. Busa kinahanglan nga mobati kamo sa uban, magmaluluyon, magmapaubsanon, magmaaghop ug magmapailubon. Pag pinailubay kamo ug kun aduna kamoy mulo batok kang bisan kinsa kaninyo, pag pinasayloay kamo sa mga gipasaylo kamo sa Ginoo. Ug labaw niining tanan, idugang ang paghigugma nga maoy magbugko sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang pakigdait nga gikan ni Kristo, kay alang niining gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas ug mapasalamaton kamo. Papuya sa inyong kasing-kasing ang mga bahindianong mensahe ni Kristo, pagtinuduay o pagpahimangnuay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamo mga salmo ug balaang mga aluwiton, ug awitin ninyo ang Dios uban sa mapasalamaton diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa bisag unsa inyong isulti o buhaton, himua kini diha sa ngalan sa Ginoong Hesus, uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Mga asawa,
Sunda og tahura ang inyong bana kay mao kini ang angay ninyong buhaton ingon nga mga Kristohanon. Mga bana, higugma ang inyong asawa ug ayaw silag daog-daoga. Mga anak, pagmasinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingali kunyag mawad-an silag kadasig. Mga ulipon, pagmasinugtanon kamo kanunay sa inyong mga agalon, dinhi sa yuta og himua kini dili lamang kung magtan-aw sila kaninyo, nga aron daygon kamo nila kundili himua sa kinasingkasing gayod tungod sa inyong pagtahod sa Ginoo. Bisan unsay inyong buhaton, buhata kini sa kinasingkasing sama nga inyo kining gibuhat alang sa Ginoo dili alang lamang sa mga tao. Nasayran ninyo nga gantihan kamo sa Ginoo ug madawat ninyo ang gitagana niya alang sa iyang katawhan. Kay si Kristo mao ang matuod nga agalon nga inyong gialagaran. Ang nagbuhat og dautan baslan tungod sa nabuhat niya, kay wala gayoy pinalabi. Kolosas Kapitulo 4. Mga agalon, ayuha pagdumala ang inyong mga ulipon ug hatagi sila sa angay kanila. Hinumdumi nga aduna usab kamoy agalon dito sa langit. Padayon kamo sa pag-ampo o pagmabinantayon uban sa pagpasalamat sa Dios. Pag-ampo usab kamo alang kanamo aron ang Dios maghatag kanamo kahigayunan sa pagsangyaw sa iyang mensahe ug sa pagpadayag sa tinagaw ni Kristo kay mao kini ang hinundan nga nabilanggo ako. Busa pag-ampo kamo aron isulti ko kini sa tin-aw gayud ingon sa angay kong buhaton. Ubanang kaalam, pagmatnon kamo sa inyong kagawian tubangan sa mga dili magtotoo ug pahimusli ang tanang higayon nga naa kamo uban kanila. Kinahanglan nga ang inyong sinultihan kanunay makapahimuot ug makapadasig aron makatubag kamo sa husto sa pangutana kaninyo. Si Tikiko nga atong minahal nga igsuon, buutang alagad ug isip kaulipon sa Ginoo. Magsugilon unya kaninyo sa tanang mahitabo kanako. Tungod diini, gipaanha ko siya kaninyo aron masayod kamo, mahitungod kanako ug madasig kamo. Gikuyugan siya ni Onesimo, ang minahal nga buutang igsuon nga sakop sa inyong pundok. Suginlan kamo nila sa tanan nga nahitabo diri. Nangamusta kaninyo si Aristarco, nga akong kauban binilanggo, ingon man si Marcos, ang igagaw ni Bernabe. Gisultihan na kamo bahin kaniya, nga inyo siyang abi-abihon kung mahianha siya diha. Nangamusta usab si Jesus, nga gianggaag husto. Kinira silang tulo ang mga Hudiyo nga nakabig ug nagbuhat uban kanako alang sa gingharian sa Dios ug dako kaayo silag natabang kanako. Nangamusta si Epapras, sakop sa inyong pundok ug sulugoon ni Kristo Jesus. Kanunay siyang nag-ampo nga mainiton alang kaninyo. Naghangyo siya sa Dios nga magpabilin unta kamong lig-on, hingkod ug magtuman gayod sa kabubuton sa Dios. Saksi ako nga naghago siya pag-ayo alang kaninyo ug sa katawhan sa Laodicea ug Hierapolis. Nangamusta kaninyo si Lucas, ang atong minahal nga mananambal og si Dimas. Ihatag ang among labing mainitong panghinaot ngadto sa mga kaigsuonan sa Laodicea ug kang Nympha ug sa simbahan nga magigumahan sa inyang balay. Human kamo makabasa ni ining sulata, ipabasa usab kini ngadto sa simbahan sa Laodicea. Basa usab ninyo ang sulat nga gikan sa Laodicea. Ug ingna si Arkipo nga kinahanglan humanon gayud niya ang buluhaton nga gitugyan kaniya sa Ginoo. Ako si Pablo, mao gayud ang nagsulat niining mga pangumusta. Ayaw kalimti nga ako gibilanggo. Mag-uban kaninyo ang grasya sa Dios.